Gipailawom na sa state of calamity ang mga lungsod nga pinakaapektado sa pagbaha ug landslide kagahapon sa Davao del Sur ug Davao Occidental. Atong sayro ng detalye niini pinaagi ni Argel Relator nga live manukad sa Santa Maria, Davao Occidental. Argel. Sara, duha ang natalang namatay sa pagbaha og landslide sa lungsod sa Malalag, Davao del Sur, Busa. Gipailaw na sa state of calamity ang maong lungsod. Lakip sab sa nagdeklara og state of calamity ang lungsod sa Santa Maria, Davao Occidental. Sa aerial photos, tataw ang kalapad sa lugar nga gibaha sa Malalag, Davao del Sur. Usa sa pinakaapektado ang mismong poblasyon area, partikular ang ilang palengke. Usa ka adlaw human gilunupan, nag-general cleaning na lang ang mga negosyante ug trabahante sa ilang tagsa-tagsa ka pwesto, sama na lamang niining Agrivet Supply Store nga nahipos na ang ilang sobra 500 kasakong feeds nga nangabasa. Human gisulod og baha ang ilang nakasarang tindahan kagahapon. Pagkita na mo, kuha na yun siya, kalata kayo, ang mga feeds, tumba tanan. Wala na. Pati diya sa budiga. So ano may salbar nga pigs yun? Wala, yung gamay lang. Pila na kasako na pigs? Mga 100 plus. Sa Malalag Gym nagtiner ang 256 ka mga individual kan sa mga balay gipang lunupan. Nakadextrose pa ang upat sab ka mga pasyente gikan sa usa ka ospital sa lungsod nga gibakwit sa gym human gisulod sab og baha kagahapon ang ospital. Dunay naka-standby nga medical team gikan sa Municipal Health Office aron maatiman ang panglawas sa mga bakwit. Si ma bakwit kay dako kay tubig ang tubig andito daw sa bukid daw mga tubig unya nadok nami utong bakwit mi diri. Sa dato sa LGU Malalag, 25 ka mga balay ang totally damaged, samtang duha ang partially damaged. Subo palandungon nga dunay duha ka nakalas nga kinabuhi, samtang usasab ang samdan. Nailahan ang mga namatayang biktima nga sila Evelyn Matango, 52 anyos, tribal chieftain sa Barangay Tipo, ug Alex Buela, 51 anyos, nga taga Barangay Ibo. Ang isa naanod siya, no, ang katong sa taga Ibo, ang katong isa sa pito babae na landslide yun, no. So natabunan siya. So but gahapon pud na-recover man po dayon no ang iyahang patayng lawas. Sumala sa kabanay ni Buela, nadala ang biktima dihang gianod sa baha ang iyang payag kilid sa sapa. Naabot si Kagawad Roger Casas, nagpahibalo nga, naay nakakita nga batanon nga nangita og lubi. Then nagpahibalo nga naay sila nakitang patayng lawas nga nasangit. Gipailaw na sa state of calamity ang lungsod sa Malalag. 3 million pesos gikan sa ilang quick response fund ang nakatakdang ma-release alang sa recovery efforts sa lungsod. Since yesterday, no, so nag-provide gyud ta og ato ang mga evacuation centers, no, para nga dito gyud makapasilo ang ato ang mga taga Malalag, no, Malalagyan news nato. And then of course we provided also food, medicines, and then of course medical services po. Sa Santa Maria, Davao Occidental, Pinas pasaysab ang pag-transfer sa mga kinartong relief goods gikan sa DSWD truck ngadto sa sakyanan sa kasundaluhan nga maoy mohatod niini ngadto sa mga apektadong residente sa evacuation centers. Sobra katunga sa 22 ka mga barangay sa lungsod ang apektado sa pagbaha ug landslide. Busa, gipailawom na sa state of calamity ang lungsod. Ang sitio Arumahan, Barangay Basyawan, ang usa sa pinakaapektado kung asa dunay mga na-wash out nga mga balay nga nakatukod sa baybay. Ang ilang dalan nahimuan sab og daw swimming pool, human nakalot pagbanlas sa baha ang yuta ug napondohan na og tubig. Sa gym sab sa matag barangay temporaryong nagtiner ang mga apektadong residente sa baha ug landslide. Sa pagkakaroon, ang assessment team na nasa mga upland barangays, conduct sila og rapid damage assessment o nagapaabot pa mi sa ilahang sa ilahang update sa mga roadblocks tungod sa landslide. Sumala sa PDRMO, ang Malita ug Santa Maria ang naapektuhan sa baha sa Davao Occidental. Diin nikabat sa suma total 6,017 ka magbanay ang apektado.
yes, hopefully no kung makumpleto na to ang mga papeles gikan sa barangay, of course gikan sa barangay certifications, paingon sa ato ang mga munisipyo sa statement of or sa declaration of state of calamity, and then amo pa nang iduso dito sa Provincial Disaster Council no sa province of Davao Occidental for more financial aid no sa katong mga affected individuals, especially katong mga totally damaged ng balay. Sara, suspendido gihapon ang tanang klase dinhi sa Santa Maria ingon man sa Malalag. Sa karono, padayon ang pagpanghatag og mga pasiunang hinabang ngadto sa mga apektadong residente samtang ginahulat pasab ang kining damage assessment report gikan sa mga lagyong barangay sa Malalag ingon man sa Santa Maria. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.